Hello guys, mga unta guys. Kanang mo namang sudan lang ron. Kana itlog nga kanang dinalian bitaw nga sudan guys na magi nga may kamunggay kikapuyan man ko kuan ay kanang utan. Unta guys, mga on. Ha, sabaw mo. Sabaw ako. Itlog ako, ma. Itlog ako. Itlog ako. Paghuwat gad, uy. Kasabot init. Ikaw din yun. Kalamanggay guys. Kaon. Itlog. Dapat ano chilis yun? Mamunday na naluto ang itlog daan. Ngayon ta guys, ngayon. Noodles ang sudan ang kanang kamunggayan bitaw niya tang itlog. Paghuwat. Di ka man makahuwat. Buram ko pag register. Hila ko dahil nila. Mama ka. Sabaw ah. Ano to guys, mura na eh. Busog mo ka na. Magi nga, batang kalamanggay ba? Dinalian. Dinalian ni pagkaon guys kay gusto mo sana ko karon maglawi guys. Hapon gi baksinan lagi si Kandos. Huy kini ang kuan hari. Huy pa kaayo. Ilog. Mana nga dinalian noodles nga batang kalamanggay. Wala ba? Luto. Benar dan terus. Yang gamay ako. Namis jauh sa naon guys kung run out karon higit ang sulod. Limo. All day ang run out. Nami tanga kamunggay. Noodles. Tingnan suara ini gikaon. Istan suwa. Gamay akong kasyalayan. Noodles, butangan og kamunggay, gamay. Dahil itlog. Ano tayo? Ano tayo? 誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を Kinsay relit anin guys na. Dinalian nga pagluto. Noodles ang madalian. Butangan og kamunggay. Tamawa pa ka suway diha ka ng noodles bitaw. Butangan kamunggay. Suwayin ninyo guys, lamig kayo. Lamig kayo. Dito na ubos ang lutok. Go pagsabaw. Sabaw. Ganap ni gurong.
si Kuya Bruto. Ikapir, panigurog kaon. Tagas Kuya, hindi na mo maubos. Itlog. Ang magiging tayong itlog. Nagluto ng itlog guys. Nilaga ng itlog. Sabaw, ma. Mama ko. Panigurog kaon. Hindi ta ka pa nun. Barako. Ha? Barako. Uban, basta manigurog kaon. Lami yung kaaga. Magibutangan kung kuan. Munggay. Mangwa pa ka-listing niya. Listingin nyo. Basta lami yung kaaga. 誰かをずっと呼ん Ko で na dyan. 日の光が少しずつ空気を Ayun! Paniguro na. Lawit pa masudan. Ba't pa naubos ang luto? Mga kuya, nakaubos na. Sawa ka. Kami ayo guys, mura po ganang nagkuhan ba? Nagsinula. Busog kayo. Ubos ng luto. Gamay raman akong kinanan guys. Di man yung mga damo. Ma. Ano? Luto ako luto. Nao. Tanawi ang luto guys. Pwede na ubos. Pwede ang lagi taon. Hey! Say! Ikaw yang, kaunta ka? Nagulog ka. Hangin kayo guys, diri ah. Namis gawas ng kuan guys, kana ngaon ba? Kana burn out karon. Ganina nagsugod alas 6 ko pag alas 6 unya pa masiga. So naami diri karon ngaon. Init sa gawas, gawas sa manaon. Sa sud. Nya ngit-ngit ang sud. Sungari namin ngaon sa ilawom sa kasagingan guys. Hangin kayo, tanawan from nag-itipan. Murag nag-itipan. Nasuga. Gawas tong sipon ay. Labi na siguro ganang load mas panganog ka ng may lagway mga bata guys. Sus, ako lang ningkaon. Butahan jud na kog sili ba? Abot ang sipon na ni. Oh, diri na. Dili, panikuro ka. Gamay na lang na ubos. Gamay na lang na kon guys. Sabi din. Pasag kaon. Gamay ra mo kinanan guys. Dili ko na kuan na gamay kinanan ba kay. Adugay na ko kaon bugod ko eh. Sumaw ra jud akong kinaon. Sabong ma. Baba. Kana imo. Ayun, dapat. 誰かの Iya ada ko na guys. Sige, 誰かをず kaon. っと呼んでいる Tumara ta kong kinaon. 日の光が少しずつ空気を Sumaw na to guys. Man may og kana pangaon. Ako man ako kaon. Dara ko tong guys. Mulkas pa ko karon sa akong mga nilabhan. Ako mga nilabhan guys. Ma, panty. Murag ning nag-action sa baguhan nun. Gulpi niya. Nila pa diri sa tubang. Napa diha guys. Ako lang nilabhan niya. Napa diri sa akong likod. Ako lang nilabhan. Magbukas ko kay murag ang langit. Kanang masuko. Murag kawanon gad siguro niya siya. Diha ko. Ito guys. Baba.
Bye-bye. Sa mga supportive na ko subscriber. Salamat sa inyo ha. Sa di pa naka-subscribe. Subscribe na guys at then like and watch. Salamat sa pagsuporta. God bless. Mama. Chup. Bye-bye. Ikaw, bye-bye. Bye-bye. Ina, bye-bye. Bye-bye.